giatangan karon ang pagbalik ni weightlifting Olympic gold medalist Hidilyn Diaz sa moabutay nga Southeast Asian Games karong Disyembre. Ibandera ni Diaz pag-usab ang bandila sa Pilipinas sa Thailand alang sa women's 58 kg division. Kini ang unang pagbalik ni Diaz sa SEA Games human nga wala mi-apil sa 2023 SEA Games sa Cambodia aron nga tutukan ang pag-apil niini sa 2024 Paris Olympics. Kahinduman nga nakuha ni Diaz ang back-to-back gold sa SEA Games. Diin niya atong 2019 nakuha niini ang bulawang medalya alang sa women's 55 kg division o nadepensahan ang titulo ni atong 2022 sa Vietnam. Samtang ni atong 2020 nahimong labing unang Olympic gold medalist si Hidilyn Diaz alang sa nasod Pilipinas. Diin nasungkit niini ang gold medal sa women's 55 kg category sa weightlifting sa 2020 Tokyo Olympics.